hapon kanatong tanan mga igsoon. Wala pa. Right. Mayong hapon natong tanan mga igsoon, may punon sa atong mga kaigsunan ug sa atong mga kahigalaan dinhi sa tibuok nga Pilipinas. O salamat kayo sa dunay sa mga maayong panahon nga inyong gihatag kanato bisag tuod ani ata sa gitawag og kilom-kilom o sa ngalan ani dagkong ulan-ulan kay naay bagyo mga igsoon. Apan salamat gihapon sa mga malinawong panahon nga iyang gihatag kanato na din ang adunay naghatag kanato kusog kabaskog kaligpon ng mga maayong panglawas aron kita makapadayon hindi hapon sa pagalagad kaniya. Hinaot na mana kamo sa mga maayong kalinaw, mana kamo sa kalinaw ug sa mga maayong panglawas sa among mga kaigsuonan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Shalom malino yalpo Israel ang kalinaw mana kanato sa tibuok Israel. Maayong hapon natong tanan mga igsoon karon ang pizza 12 sa bulan sa Abril, hapit na ang kasaulugan sa Pisa o sa Pascover mga kaigsunan. Ginaot pa nga sa tanan natong mga kaigsunan mga Mesianic Luzon, Visayas ug Mindanao, naot pa nga kitang tanan makasaulog gayud sa kasaulugan sa Pisa bisan kung kamo naginusara diya sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga dapit o mga panimalay nga naginusara sa lagyo tayo nga mga probinsya nga layo sa mga tigumanan. Kaning kamot mo nga makasaulog yapon mo Pisak mga igsoon bisan sa inyo nga panimalay kay ang kasaulugan sa Pisak is by family na siya mga kaigsuonan. So dalaygon kayo nga dunay kay ano ituloy yung lasot na bar ni kita imit ilabiyat haimit kay wala kita mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Anita sa paghisgot karon sa pulong sa dunay mga igsoon nga pinaagi sa grasya kamo nangaluwas ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Matud pas Episo kapitulo 2 bersikulo 8, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of Elohim, not of works, lest any man should boast. Og ang hingpit nga panig-ingnan niini mga igsoon mao ang kaluwasan sa mga Israelita gikan sa ilang pagkaulikom sa Ehipto. Kay giluwas sila tungod sa pagtuo, dili tungod sa buhat, kay wala sila'y nabuhat bisan unsa, walay balaod nga gihatag kanila aron ipatuman sa ila aron sila maluwas manitiman Dili sa ilang kaugalingon ang kaluwasan, dili sa ilang kaugalingong paningkamot na luwas sila, dili sa ilang kaugalingon nga paagi nga naluwas sila, kini gasa sa Elohim. Busa ang Israel walay ikapasigarbo monetiman imaigsoon. Kay daghan kayo ang gagamit aning mga Kristiyano sa ning Episo 2:8 ug 9. Apan wala makasabot mga kaigsuonan kung unsa ang hingpit nga panig-ingnan niini. Ang ilang pagtuo nga kini nga bersikulong nagwagtang sa balaod sa Elohim. Kini mga igsoon sabtag maayo nga kining bersikulo sa Episo 2:8 gitsulti ni Apostol Pablo kini isip atong maaninaw ang atong kaluwasan nga nadawat gikan sa atong Adonai Yeshua, maklaro nato nga kini dili atong kaugalingon kundi buhat kini sa Elohim, gasa kini sa Elohim aron kita maluwas, aron walay ta usab nga manghinambong. Apan ang hingpit nga panig-ingnan niini akong balikon pagpasabot kaninyo na ang hingpit nga panig-ingnan niini mao ang kaluwasan sa mga Israelita gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Nanuman kay giluwas sila mga igsoon tungod sa ilang pagtuo. Mananaap pinaagi sa pagtuo through faith, naluwas mo tungod sa ilang pagtuo. Wa pa sila mutuo kang Moses, wa pa sila mutuo nga si Moses pinadala sa Adonai. Wa pa sila mutuo. Kung wa pa sila mutuo nga si nga Adonai miduaw kanila, magtagad ka sila sa mga pulong nga giwali ni Moses kanila, dili gayo. So pagtuo mga igsoon mo'y nakapaluwas nila, no? O
Ingon sa usab kay giluwas sila tungod sa pagtud, dili tungod sa buhat. Kay naman, wa sila nabuhat bisan unsa may nabuhat sa mga Israelita dito. Ha? Wala sila nabuhat bisan unsa, walay balaod nga gihatag kanila aron himuong kondisyon ni Moises ngadto nila. Wala maghatag usab ang Adonai ang Elohim og balaod ngadto sa mga Israelita aron himuong kondisyon nga moingon nga kung makatuman kamo ni anang balaod luwason kamo. Walay ingon ni ana, wala dili ingon ni ana ang pamaagi sa kaluwasan sa Elohim. Wala sila hatagig balaod, wala sila hatagig bisan unsa nga balaod. Ang pagluwas sa Adonai sa mga Israelita dito sa Ehipto, walay balaod nga gipatuman sa ila isip kondisyon sa ilang kaluwasan. Muna na ang mga igsoon ang kaluwasan grasya. Giluwas sila nga way balaod nga gituman. Kay gihatag na ba ang kasuguan sa ila? Sa dito pa sila sa Ehipto? Wala. Gihatag na ba ang napulo kasugo sa ila? Sa dito pa sila sa Ehipto? Wala. Kanos agihatag ang napulo kasugo? Kanos agihatag ang mga balaod? Human sila maluwas gikan sa Ehipto. Human sa ilang kaluwasan ay hapa ang balaod nagsunod. Mao ni panig-ingnan mga kaigsunan. Mao ni ang hingpit nga pattern sa atong kaluwasan. Unya matud pa, dili sa ilang kaugalingon ang kaluwasan. Kay kung sa ilang palang kaugalingon kaluwasan, wa na sila magpaabot ng Moises, naningkamot na sila sa paglaya sa Ehipto, naningkamot na sila silang kaugalingon nga makasibat sa Ehipto. Kung sa ilang kaugalingon nga buhat, pero dili sa ilang kaugalingon binuhatan, kay wa sila mahimo, wa sila nahimo, nagpabilin na gid silang ulipon, nga way mahimo sa kaugalingon aron makalingkawas gikan sa pagkaulipon. Apan tungod sa grasya sa Elohim, gipadala niya ang alagad nga si Moises dito sa Ehipto. Ug ang mga tao nanuog ang Moises ngayong alagad, ug ang mga tao naluwas. Dili pinaagi sa ilang kaugalingong paningkamot, dili pinaagi sa ilang kaugalingong buhat, kundi sa grasya ug kaluoy sa Elohim ang katawhan sa Israel naluwas gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Kini gasa sa Elohim kanila mga igsoon. Bosa ang Israel walay ikapasigarbo. So ang balaod nga gihatag sa Israel, human ang balaod gihatag sa Israel, human sila maluwas. Ha? Kana ang pattern sa atong kaluwasan karon. Pero sa pag-abot na sa panahon nga sila mugikan na o mubiya na sa Ehipto, sila nagsaulog una sa gitawag nato og Passover or Pisak mga igsoon. Atong timan-an ni mga kaigsoon na atong timan-an yun nga matud pa ang balaod gihatag sa Israel, human sila naluwas. Kana ang pattern sa atong kaluwasan. Pero ang sakit usahay o ang sayop sa mga Kristiyanos karong panahon na kay human sila maluwas, human sila muangkon na sila naluwas na. Kasagaran ha, mao gini kamaturan sa mga kakristyanuhan. Human sila muangkon nga sila luwas na, ang balaod ilanan isalikway. Ang balaod wala na nila kinahanglan. Kung maupa na ang pattern nga gipakita sa mga Israelita nga human sila maluwas, sadyang gidala sila ni Moises dito sa bukid sa Sinai, kay naluwas na sila gikan sa kamot ni Paraon. Naluwas na sila ug nakatabok na sila sa pulang dagat. Unya gidala sila ni Moises sa bukid sa Sinai aron hatagan sa balaod. Kung maupanay gipangatarungan sa mga Israelita, miingon Moises, wa na mi magkinahanglan ni ana. Kay para kanamo luwas na kami. Di na kinahanglan ang balaod. Di ba mauna ang prinsipyo ninyo karong mga Kristiyanos? Nga wa na ninyo kinahanglan ang balaod, di na kinahanglan pagtumas balaod kay luwas na mo sa grasya. Sumala sa Efeso 2:8-9 nga inyong gikuptan nga bersikulo. Og sayop nga pag-apply, sayop nga pagsabot kamo ni ana. Kay dili ingon ni ana ang pattern nga gipakita sa balaang kasulatan sa kaluwasan sa mga Israelita, human sila maluwas, midawat sila sa sugog balaod sa Elohim. Samtang ang mga Kristiyanos human ang muangkon nga naluwas, mubalibad ug mosalikway sa sugog balaod sa Elohim, dili mo pariha sa mga Israelita. Sa to pa, wala kamo may sunod, makasunod sa pattern sa kaluwasan. Pero sa pag-abot sa panahon, akong balikan, sa pag-abot sa panahon nga sila mugika na o mubiya na sa Ehipto, sila nagsaulog una sa Passover, di ba? Ato gyud ang mabasa sa balaang kasulatan nga ni bisan ang mga bata nga dili kay himasa sa Biblia, suhito niya na gumikan kay nagsigit ag pananaw
sa mga salida sa TV matag Semana Santa sa unang panahon mga bata pata. Inig mo abot na sa ilang gitawag nga Huwebes Santo, mananaw tag TV, mananaw tag mga salida the Bible unsa pa niyang salida ug maog nay atong nasud-ong kung mananaw tag 10 commandments nga adreser sila mibiya mga igsoon sa sa pagkaulipon dito sa Ehipto. Nagsaulog una ang mga Israelita sa gitawag og Passover. Unsa man ang Passover? Ang Passover mao ang nating karnero nga ilang giasal sa gabi sa ilang paggikan. Mausab ka na ang gibuhat sa atong Adonai Yeshua nga siya nagsaulog una sa Passover bago siya gilansang sa istaka, pag-ula sa kaluwasan, sa dugo para sa kaluwasan. Nagsaulog una si Yeshua, di ba ato na makita, mabasa sa Biblia o ato sad nang suhito sa mga bata niya na sa siging pananaw salida matag Semana Santa nga ang atong Adonai Yeshua before gilansang sa istaka nagsaulog sa siya og Passover kauban siya mga apostoles. Before siya dakop mga igsoon sa mga Romano, og si Apostol Pablo usab nagpamatuod nga si Yeshua mao ang atong Passover. Matod pa sa 1 Corinto 5:7, isalikway ang daang patubo aron maputli gayud kamo. Unya may sama kamo sa bagong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Kay ang Misaya kay si Misaya ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo. Kinsa ang atong Passover lamb karon mao ang atong Misaya. Si Yeshua Misaya ang nating karnero sa pagsaylo o Passover gikahalad na. Busa himuon nato ang kasaulugan sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala o kalawayan kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli o sa kamatuoran. So mao na mga kaigsunan ko ang mensahe ni Apostol Pablo. Wala maging si Apostol Pablo nga dili na sa ulogon ang pisa. Dili na sa ulogon ang Passover kay karaang daang tugo na. Mismo si Apostol Pablo nag-ingon sa ulogon ta. Himuon ta ang kasaulugan sa walay paggamit. Pero kumusta mo mga Pentecostal, mga born again, nagsaulog ba mo niini nga kasaulugan? Timan-an nato nga ang mensahe sa pisak dako kayo og participation sa atong kaluwasan. Nanuman, ang Israel bago ni gawa sa Ehipto nagsaulog o nagpisak. Passover, mga igsoon. Sa diha nga si Yeshua, mga igsoon sa diha nga ang atong Adonai Yeshua sa wala pa ilansang si istaka nagsaulog una sa Passover o pisak. So doon ay mga ingnon na to, doon ay mga significant ang maong kasaulugan mga kaigsunan nga importante sa atong kinabuhi apan wala buhata o wala masabti sa kadaghanan sa mga kakristyanuhan. Mauna ang subo kayo pamalandungon diyan gadya sa Kristyanismo nga pagtulunan hanap pa sa dispanas ang imong gidawat nga kamaturan. Hanap pa sa dispanas ang imong gidahom nga kaluwasan. Nganuman daghang mga sitas nga gitudlo sa Biblia nga wala i-apply diha sa mga kakristyanuhan. Mga kaigsunan, kini 1 Corinto 5:7 niingon tas Pablo ani nga isalikoy na nato ang daang mga pagtulunan, isalikoy na nato ang kasaulugan sa Passover, sa Pisak. Kay ang atong Misaya mao ang mauna ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo. So ato na nang isalikoy. Ningon ontos Pablo niya na. Pero unsay gusto bisult niya po sa Pablo, human niya ipasabot nga ang Misaya mao di ay ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo nga gikahalad na dito sa istaka. Ingon siya busa himuon nato ang kasaulugan sa walay paggamit sa pan na sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala ug kalawayan kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli ug sa kamaturan. Sa ulugon da igapon ang pisak ipasaulog ang kasaulugan samtang ang mga Kristiyanos, mga igsoon wala magtagad-tagad niini, wala manumbaling niini, wala mamansin niini mga kaigsunan. Kamo na'y bahala sa inyong kaugalingon na abamos kamaturan o wala. Imbestigaha kuno ang inyong
inyong kaugalingon o ang inyong doktrina. Hinuktok kikunos makadyo naa bakas kamaturan wala. Nganong kining gisulti ni Apostol Pablo wala man ni gi-apply namo. Nganong kining gisulti ni Apostol Pablo wala man ni gitudlo sa among mga pastor. Tinuod kami nga katawhan sa Elohim. Tinuod kami nga sakop sa iyang sakop sa mga katawhan sa kigsaad nga mao ang Israel. Tinuod nga kami konektado sa olibong kahoy. Kung ang olibo nga kahoy nagsaulog sa pisak, nganong ikaw nga sanga nga nadugtong na magkakagisumpay magkaka sa olibo nga kahoy, nganong di man ka magsaulog? Kung tinuod kang nadugtong sa olibo nga kahoy, matod pa sa Roma 11:17 mga kaigsunan nga isumpay ka sa olibo nga kahoy. Kung tinuod kang nasumpay sa olibo nga kahoy, kung ang olibo nga kahoy ang punuan nagsaulog sa pisak, natural ang sanga magsaulog sa pisak. Di ba? Yung ana lang, pero may bulog ka nga nganong wala mo magsaulog sa pisak, kana ang prueba o ebidensya nga wala mo masumpay sa olibo nga kahoy. Kana mga igsoon, hinuktoki og maayo. Kana lang ang akong mubo nga pagpaambit, mga igsoon, ningkat naas kahaponon, hinaot nga Adonai manalangin kaninyo. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel kay mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Baruch Hashem, Hallelujah. Bishem Adonai, Yeshua HaMashiach. Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matif Gedeon Silva, magaingon kanyong tanan nga bulaan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuman nini hangtod sa sunod higayon. Shalom kanatong tanan mga igsoon. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang naganhi, dalaygon siya nga naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Maayong hapon.